Puro wag mingaw kay rong adlaw agawon wa man kay nagpatimbang agawon. Ay lang kabalakan. Kini negosyo yan ani, di man ni mabaho. Isa pa kita malinan ron, kay puthon na daan, gitaya naman eh. Basing daim sodro, nung naging sod sa pita ko kay akong susiyon ni atong mga negosyo kay ubay na i-deliver para simo. Basing na may taga briga, ingna ko. Sige, diya, diga diya. ako rin bantayan rin Bantayan agawon. na putahan, basing na briga. Sige, sige, ako, sige, ako. Bantayan ko rin diri agawon. Boss, may hapon niya, boss. Timbang ko, boss. Naapo ko'y butilya, naiputaw. Sige, kaya ito ng timbangon niya. Ito na. Tapay, tagpilang kilo sa ani, hydroback man eh, mahal ni. Apa nakikipisa-pisa naman yun ani mo. Mahog na siya barato. Musubot ka, timbangon na ni 5 kilo. Barata sa nimo ni Remos, oy. Mao na kinay presyo na mo dire kay gawas og intero na siya. Mahal na siya. Kaya ito patimbang naman na ninyo. Atimbang na lang ko niya, kaya wako kapait gatos bata. Pagum ko na nga ako sa awa ko. Sige, itungtong na dire sa atong timbangan kay aron matimbang danig pila ka kilo. Ato ni tan-aw og pila ni ka kilo be. Oh my God! Uy! Kaon sa kagamay manalig pagkabukat manaling mananapa. Wa baga ko ilara ani ni Barong. Wow! Kagamay raman ani nga kabukat ani. Agawa? Wata na sa ako diri ha kay ako sa nga to na kong amo kay basig mahibaw kong amo kagamay kay items bukat kayo. Sige, maghuwat lang ko dire. Agaon! Lain nagpatimbang dito putaw agaon niya puti mang gamay kay ang items puti bukata. Pila kilo din yang gipatimbang? Pila kilo? 53 siya gamay kay ang items. Isa mo na. Sige lang, ako nang inunong amo gingang bayar. Kaya ako dire, sa ko ka bang mamusintor sa ko na. Dire gitong amo. Boss, bayong hapon. Naibayaran ako dito nga 50 kilo niya. Kasi isulti mo na yung timbangan. Tarong na o, naay bayo. Tarong kayo na akong timbangan, oy. Tarong yung timbangan, kana ako na item timbang. Wa ka na butay tubig. Akong check upon sa kadito. Sige pa, kana din item. Ali boss kay ato lang kuno bayan dito. Sige. Sa'yo lang. Ako man eh, kisa man nagpatimbangan eh nga. Dirimis ko gikan. Kawat nung ini. Dili ay mabito ni gikuha na ko, gipatimbang na ko nimo kay way gata sa akong bata. Ako nga asawa ba ko ng anak? Pasila na kay gawatan ng dako. Anong kailangan kong gawin? Ayo, naik ko ata. Naik ko parto. Ayo, di tingog tao. Di tingog. Ato dong. Ngayon ko ata. Ay, ko ata ako. Kahit ko parto. Aw. Ay, ata. Ari na so sa kong agaon. Dong kay aron sa palagaga bisig tagalas kong agaon. Ata man yung mga gahon. Diri sa sodong. Ay, nangangilo. Aglok nilo. Ari lang aja dong, ari aja dong. Ayo. Pareho na. Dayon. Dayon. Ay, mga amo to. Diri ako amo. Ina, ang mga ano ba? Wala, tongtong.
Ayaw, pangayon gagawanta. Kwarta. Tungtong ko nga. Kilo. Ayaw, kay maguba na. Ay, Guba. Wala. Naganta ko eh. Naganta ko. Sabi Mia. Ato lang dong, kay kwarta pa yung pangayon. Eh, Hinay lang dong, hinay lang dong. sabi Mia eh. Oh, hindi lang. Sige. Sige na. Ay na, hilapti na dong. Ito lang, pangayon lang kwarta dong. Ayo. Kamaya, namo mo na. Oh, mga na siya ako amo dong. Mga isa kwarta no. Oh. Dira tiga anak ko, demo amo. Hatag din mo ha ba. Bata, dira bata. Mane, ata. Oh, hindi mo na. Lingaw-lingawan mo ba? Hindi mo na ata. Na. Natagin. Jaga, bye-bye. Nga ni tay eh. Wa man tay kwarta ni tay ato lay patimbang tay. Total di naman ka mapuslan tay. Tiguan ka naman. Sige. Timbang na to. Oh, Okay. timbang na lang. Ayo. Ayo ako na ko'y patimbang kay wa ko'y kwarta. Sige, so ibutang na sa timbangan, kaya ito ng timbangon. Takpila mang kilo. Tala sana sa timbangan, kaya unyara ta na sa butan, inig nanas kiluhan. Unsa man na dong, bronze o stainless? Stainless. Sige, tong. Buhok ko stainless na. Itong tong. Tongtong. O pila kilo? Pila ka ni kilo? Okay. Sige, dira ang bayad do. Kay stainless man ha, tiga kuan plastic parang nakikwarta. Bibili na dito, hada bayad. Ay, ibili na nimo ang kuhan, natimbang naman na, diyan naman kabayad nimo. Karang bayad nimo, kay natimbang naman eh. O ako ning ibilin siya. Iwan naman sa ni post tiguang na. Oh, sige, sige. Tay, ato sa kotay, sa ako magitay nga, wa magitay kwarta, patimbang ti ka, baliko lang ti ka. Ha? 2,000 years later. Bye.